Tulo ka mga tigpameke og vaccination card sikop sa mga personahe sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10 sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Humana kadawat og sumbong ang Regional Anti-Cybercrime Unit 10 nga adunay mga individual nga nagapameke og vaccination card. Gilayon nagpahigayon og entrapment operation kauban ng Regional Special Operations Group sa Police Regional Office 10 sa usa ka computer shop sa Pabayo Street, Barangay 3, Cagayan de Oro City. Sikop ang tulo ka mga sospek nga sila Ahmad Makapaar Musa, 28 anyos nga taga Marawi City, Faisuden Di Makuta Kumakasar, 32 anyos nga taga Marantao, Lanao del Sur, ug si Hamaluden Ampaso Pakasum, 36 anyos nga taga Marawi City. Kung iamin nila o dili, caught in the act man sila in flagrante delicto, nakita nato kay through entrapment operation man ang gibuhat sa atong Regional Special Operations Unit 10. 7 ka mga peke nga vaccination cards ang na-recover sa kapulisan nga ginabaligya kuno og tag 500 pesos matag isa. Gikumpis kasab sa otoridad ang tulo ka mga laptop, 2 ka mga printer nga gituuhang mao'y ginagamit sa ilang operasyon. Hugot ang pahimangno sa kapulisan ngadto sa katawhan nga dili mo palit ingon man mo gamit sa mga peke nga vaccination card. Kung sila madakpan ani, pwede silang makasuhan. Libre man ang bakuna sa atong gobyerno, wala man ni siya bayad ato kaning tagaan o pagtagad nga magpabakuna ta. Kay ang atong pagbabakuna dili lang para sa atong kagalingon, kundi sa atong pamilya, sa atong ekonomiya o sa tibok nasod. Giandam na ang mga kasong violation of revised penal code, falsification of public document o kalapasan sa RA 11332 o ang Law of Reporting Communicable Disease. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.